and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ako ra si Mirasol, bisag unsa pa'y mahitabo, way makailog niya gikan ako! Ako siyang asawa. Kung di mo sila kayan, karon na yun. Patyong taka ug magkuyog ta dito sa impyerno. Tor! Ayaw! Pero saan mo na ako siyo? Kining tawanan mo'y nagpapatay na kong kanito. Sakit kayo sa kong buot nga siya mo'y pagkaslan sa kong asawa. Di man ni Tor! Yang imong misyon nining kalibutana nga mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahak kang maanghel? Ulagi! Pero saan man ako siyo? Wa ko may baw kung saon. Aray, sakita ko na to. Pero nga mo magong ginukol siyo. Di man ni! Yawa ka nga gustong maanghel. Busa sunda ko, pilia ang pagpasaylo sa imong isikataw. Wada ang pagdumod. Pahariya ang gugma sa imong kasing-kasing. Ug huna-huna. Ug labaw sa tanan. Pahariya ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog ti kag balik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel. Gituyo pagmugna kining makalingaw ug puno sa pagtulunan nga sugilanon aron kitang tanan higmatas kamatuoran nga di ay kita naglumlum na sa atong garbo kahakog ug kasina nga ang atong kalag padung na ngadto sa kalaglagan ug kapildihan. Ang yawa nga gustong maanghel. Mugna sa tagsulat Emmanuel Sacol ubo sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Gary. Ug mapasigarbuhong nga gidalit kaninyo sa RMN Drama, ang yawa nga gustong maanghel. And that's it everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!